bata mo ni angin na to hatag kwarta o luoy kay ng bata sa sulay bata na ng bata katanga ko gitay kwarta nya kana naning kamot nga mangitag kwarta pa pagi mo hatag dito nga kanang kung 100 sa uban sayang mo ra mo nagastugot kay budget sila ng 100 kay dili sila muhatag sila ng mga bata tag piso ra nya pag-abot dito sa imnanan grabe pa imnon iinom ra tanan ning kwarta ma sobra pa sa 100 ng gasto jaming sa barkada mo abot pagtag sa kalibon ng gasto usahay nya kanang 100 gamay ra kay na para ihatag na nimo atong mga bata nga luoy kaya nga wala gi kaon nagsuroy ang kadalanan sakit kaya kung lugar na ni mga bata nga walay kaon sa dalan ba walay gatiman din na tumabasol na ilang gidikanan kayo sa una nga sipiat managod kita na kay balong maluoy nila ako niya agi ko anang pating luoy luoy gid kay sa una